Good news sa transport sector apan bad news sa mga sumasakay sa mga traditional ug modern PUJ kay ipatuman ang piso nga umintos plitihan. Unsa kaha ang reaksyon ni ini sa mga tao? Kini atong sayran pinaagi ni ining report. Sugod sa adlawng Domingo, ipatuman ang piso nga provisional fare increase human aprobahi sa LTFRB ang gipangayong aumento sa plitihan sa transport sector. Ang minimum nga plitihan sa traditional PUJ nga 12 pesos mamahimo ng 13 pesos, samtang sa modern PUJ nga 14 pesos mamahimo ng 15 pesos. Sugdan sa pagpatuman ang aumento sa plitihan karong adlawng Domingo, Oktubre 8. Giklaro ni Direktor Eduardo Montealto sa LTFRB 7 nga magpabiling patuman ang 20% diskwento alang sa matinun-an, PWD o sa mga senior citizens. From the total amount, 15, ang discount na 3 pesos. So 12 na lang. Okay. Sa estudyante? Mawag po, pareha, 20% na siya. Estudyante, PWD, senior citizen. Gihangop sa ugpong sa mga drivers ang uminto sa plitihan, sama na lang ni Castor Oteda nga naabda namo nga nagpaabot og mga pasayro. Ilang gitataw nga apektado ang ilang panginabuhian sa kanunayng pagsaka sa presyo sa lana. Ang tiguang, ang gwapa, pwede rin ako librehon. Basta des, pronsit agi. Gihangop usab kini sa mga PUJ driver nga namasahero sa dakbayan sa Mandaue. O yun lang, kay wala tayo mahimo. Iko na ng piso ng increase. Okay na nagyapon ay. Sa kuhan lang. Pero umawa nagyapon kay ma-increase. Pasihero na may bubot split eh. Kritik J's, di mo tuman sa kuhan ba? Di mo tuman sa minimum. Orang kuha nga pa na zero kay mahal kayong krudo. Ang kasi gihapon ka may. Mahal ba yun? Yan yung usos man si manahang krudo, di ba? Okay ba sir kay? Biyahe rin biyahe. Bro, ako pa mahal yun. Samtang ang mga pasahero nagkasabot ra sa kahimtang sa transport sector. Okay ra ba makadugang ng piso sa ato ang plitihan? Okay ra sad sa kamahal sa gasolina karon. Sabot ra mo. Okay ra. Ikaw commuter, unsay reaksyon nimo? Okay ra. Sakto raman noon sir kay total piso raman. Makaya raman hinuon okay sa noon ang 13 sir. Okay raman. Okay na din mahalan ana. Okay ra na kay low jud kayo ang kanang kaning kuan ba driver ba. Giawhag sa LTFRB 7 ang mga operators nga mokuha sa taripa ngadto silang buhatan o libre kini. Pero naining gawas nga kanang advice mo nga dili na pabayaran kay provisional mapod. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.